Tumandak TV, serbisyo para sa mga Antikenyo. Mayad nga adlaw, probinsya kang Antique. Para sa aton news break, Governor Kajao ginpangunahan ang Provincial School Board meeting. Ginpangunahan ni Governor Kajao ang Provincial School Board meeting kon PSB kadto nga adlaw, Abril 15. Sa meeting formal nga ginpasalamatan ni Governor Kajao ang Provincial School Board o kon PSB para sa malineng kag madinalagon nga paghiwat kang Antique Provincial Athletic Association meet o kon APAAM nga giniwat kang Abril 2 hasta 15 kadto nga tuig. Dugang pa, gindiskusyonan sa nasambit nga meeting ang mangin preparasyon kang probinsya sa nagahirapit nga Western Visayas Regional Athletic Association meet o kon WIVRAA 2024 nga pagkahiwaton sa Bacolod City. Igkokok si Balam ginsorpresa ni Governor Kajao. Ginsorpresa ni Governor Kajao paagi sa Provincial Information Office, Provincial Health Office, kag Provincial Social Welfare and Development Office ang mga tumandak nga miyembro kang Indigenous People o kon IP community kang barangay Igkokok si Balam. Nanugro ang gobyerno probinsyal kang mga tsinelas para sa kabataan, gatas para sa mga kamalaman, libre nga gunting para sa tanan, kag food packs sa mga pobre nga pamilya. Diyan nagapakita kang pagkamatuod nga Antikenyo sa matuod nga progreso kag may pag-ulikid sa mga tumandak nga Antikenyo. Tungod kadya, bahol gid ang pagpasalamat ni punong barangay Rodolfo Aduana, tungod bahol dya nga bulig sa andang barangay. Good morning, Barangay Igkokok, tumandag sa Antique. Nagpasalamat din ako sa nag-iwat kadya sa ating province. Labi na din sa ating pinalangga ng gobernador, si Dudut Kajao. Sabi din na punahan man dyan, ni Bambang Sailo nga, muli dyan nga agtok natin, nga bayan ako pili, patunon ko nga ng magtibigay kadya para sa pamuluyo man. Amo man kasi Elson, sir, good morning. Sa mga staff, ka-province, kay mga ni Bambang, kay ni ka-director ko na, Brett, sir, thank you sa pag-ibulig po na dyan, Barangay Igkokok. Kag sa liwan, no, duro pa ng mga panahon niya, na makatugro ang ating gobernador dyan. Kabay pa, Bob, salamat eh. Palangga kagit ka Barangay Igkokok. Kaya kung wala ka paman rasa ka dyan. Wala kami kiniwata niya nga ito. Kaya sa liwan, no, sa liwan, duro-duro din salamat sa ating pinalangga ng gobernador sa Bilog Antique. Thank you, kid. Thank you. Sa liwan, kabay pa nga, duro pa din yung mga proyekto dahil dito sa Barangay Igkokok. Thank you. Kagamuto ang mga balita para sa ating news break. Ako si Ninya Rica Belmonte, PIO Antique.